Sikyo sa buntag, Zumba instructor sa gabi. Siya ang dancing sikyo nga taga Negros Occidental nga gikalingawan ng talento sa pagsayaw sa mga netizens. Ato siyang ilailahon pinaagi sa report ni Mark Reggie Avelia. Gawa sa pagsiguro nga luwas og hapsay kining usa ka pawn shop sa Negros Occidental, adunay free intermission number usab kining sikyo nga todo hataw sa pagkiay-kiay at tubangan sa gibantayan yang pawn shop. Samtang ikaw maghuwat sa imong torno nga tawagon sa teller, malingaw ka sa iyang pasundayag. Siya si Alan Montania o mas naila sa TikTok username nga Zed Alan. Gipaambit ni Alan nga ang katuyuan lang niya sa maong video mao ang nag-join ako sa pawn shop TikTok challenge. So nakalayan sir, naka-second place ako sa all Philippines. Happy gid. As in marami kami na nag-join. So naka-second place ako. Human sa trabaho ni Alan, mudalikyat siya pagtudlo og Zumba sa Sagay City. Ang video ni Dancing Sikyo ni ani na og libuan ka mga likes ug share, lakip na ang mga views ug shares ni ini. Samtang, speaking of trending, aniya ay sugbuan ang farmer nga nakabase sa Canada nga gikabiliban ang iyang kakugi ug abilidad sa pag-uma. Ato siyang ibida ug mga adlaw alas 8 sa buntag sa atong morning program ang GMA Regional TV Live. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Regebelia. Balitang Bisdak.